Atensyon diya sa mga nag-job hunting karong panahon na. Libuan ka mga trabaho ang nagpaabot atol sa pagsaulog sa adlaw sa pamuo ugmang adlaw. Gawas sa job fair ana kay good news nga nagpaabot ugma alang sa mga anak sa singot. Kina nga tong Siren na pinagining mga report. 18,000 kanagkalain-laing mga trabaho ang giandam sa mga kumpanyang kanabayayong sa Labor Department sa pahigayong job fair sa Labor Day ug mga adlaw. Upat ka simultaneous job fair ang ipahigayon nunod sa ika-117 kasamaran sa Labor Day celebration. Gawas sa local job fair aduna usay mga trabaho abroad. Now, what is good in the statistics? So, also, the unemployment rate is 5.2 in 2019, while in 2018, it's 5.8. Now, what is now good in terms of Region 7? There is an improvement in the quality of jobs we are producing in the region. And this can be shown from the underemployment rate, which from 2018, it's 24.4. Right now, it's 18.4 only. Usa ka karawan ang ipahigayon sa duli ug mga adlaw. Samtang alang sa mga nagdahom nga adunay uminto sa sweldo, way mapaabot nga wage increase, maoy gipahibaw sa duli. Gawa sa gisangat nga petisyon sa uminto sa suhulan dito sa kauluhan, wa makaduso ang mga grupo og petisyon dinhi sa rehiyon. Dunay mga kondisyon nga tan-awon kung adunay ipatuman nga wage increase sama sa supervening condition nga gitanaw usab karon sa mga hingtungdang ahensya. Samtang gipadayag sa hutong sa pamuo nga nagkahiusa sila sa pagsuporta sa uniform nga swelduhan sa mga trabahante sa nasod. Alang kanila, 1,200 ang angayan nga batakang suhulan matag adlaw alang sa mga mamumuo tungod sa kamahal na karon sa galastuhan sa pagpuyo. Usa kini sa sentro sa ilang ipadangat atol sa iniusang rally sa mga mamumuo ug mga adlaw. Dunganan nila ang karavan nga himuon sa Labor Department. We have been calling for the abolition of the Regional Wage Board. We wanted the government to set up a national minimum wage board effecting a national minimum wage law. Ipaubayan na namo sa TUCP. Yung so gisuportahan namo yung 710 nila nga. That's for the national. Yeah, national. But how about sa regional? Hindi na kay ang amo man jud pagtuo kinahanglan nationwide na yung uniform na yung any wage increase. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.